Ubag og dysmenorrhea og daghan pang uban. Kini na ang pinakakompletong haplas, ang Green Herb 7 Miracle Oil. Green Herb 7 Miracle Oil. Ang Green Herb 7 Miracle Oil inyo na kini mapalit dinhi sa inyong probinsya. Ala, unsa pa inyong ipabot, palit na. This is your news and music Ray. Vista Media Group Incorporated, Times Broadcasting Network Corporation, TTNC, nagsiya sa kusog na 5,000 watts. 1242 EXS1, Radio Vista 96.1, Y96, Radio Vista, Osami City 99.9, Power 99, Radio Vista, Pagayan City 95.9, Radio Vista, Dipolo City 88.7, Radio Vista, Ipil 105.7, Radio Vista, City Hall 106.1, Radio Vista, Canlaon City. Vista Media Group Incorporated. Balita, isyo, serbisyo, action, kalyawan. Radio Vista. Good noon, Papa Smoke. Daw, ang subalin party list. Wala siya makarga, press. Dugay na yun. Wala siya makarga, pero siguro by next election. Makuhanan na, mabuligan na. May hapon, press, no? Kumusta? May hapon mo. Talk to Papa, Tulumanon sa Power 99 FM. Radio Pista, Talk to Papa, Mutambag. Kabaluga, ang imong buhaton. Shout out Ray Miras. Ray, I'm sorry, Ray Miras. Shout out. Pero, inyo naman bukod. Kwarta lang ang dili na mo mahatag. Talk to Papa. Paminawa, matag alauna hangtod alas 3. Dindilan sa nagunang istasyon. Power 99 FM. Radio Pista. Talk to Papa. Hi, hello Papa. You're listening to Papa Smoke. Ang oras sa Radyo Bisdak, 1:37 sa hapon. Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa. You're listening to Papa Smoke. Dili tanan akong masabtan, taas man ko pasensya apan may utlanan. Di tanang kasakit akong antuson, bisan pagsagugma mo ako ulipon. Sir, mo bisita mi diha karon. Welcome kay mo diri, ma'am. Wapang mga PNP sa Labangan, MPS, shout out, ma'am. Yenyen Orkia, shout out. Sipora Sunako, wala pa naabot, may hapon. Basin niya akong mapulaan, Ayaw pala biday kay uyab rata. Basin yag mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw pala biday sa mga sugong mo, kay doon na po na ko'y kaugalingong gusto. Tinuod nga ako utang, di na halos mutingo kung imong singhagan. Apan baya ayaw panganti, timan nilang hinday nga ako lalaki. Busayaw kalimti nga ako pamahiti, plano pa lang na ikaw ako pakaslan.
Di ako mahaylo sa imong pagngisi-ngisi, basin unya ako mapulan. Ayaw palabiday kay uyab rata, basin yak mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugo mo, kay duna po dako'y kaugalingon. Gusto mga babaeng bisyoso. General, mga babaeng mga bisyoso. Ayaw palabiday kay uyab rata, basinyag mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugo mo, kay duna po dako'y kaugalingon. Ayaw palabiday kay uyab rata, basiyang mabiyaan kang mag-inusara. Ayaw palabiday sa mga sugo mo, kay duna po dako'y kaugalingon. Gusto kay duna. Bisdak time alauna 42 na sa hapon. Unang dalit gikan kang Bisrock, it's Ayaw Palabi Inday. Today is Thursday. Adlaw nga Webes speech and webining bulan sa June, sa Hunyo. Bulan ni Pidong, si June, ni Ferry June. Bitaw guys, oy, kumusta ang tanan mga naminaw karong hapuna? Taas man ko pasa Kumusta ang tanan mga single, mga nay asawa, na ikaipon, na uyab, mga trabahante, mga estudyante, bisan paksa nagip na usab ang mga nagmaneho karon sa tanang mga terminals, tanang mga sentrong bahi. ayaw kalim. Sobra kainit pero sigurado nga mo paul mo ulan ang pod niya. So live to karon diri sa Pagadian City, Barangay Santa Lucia, dinhi sa pinakakusog na radio station sa Pagadian ng DXWO 99.9 ang Radio Bisdak Pagadian City. Sinuya ko Of course, kauban ninyo si Papa Smokey na ning programang Talk to Papa. Mga problema sa gugma nga wala mo ikasumbungan o dili ninyo kayang i-share sa uban. Yung mga problema bitaw sa magkarelasyon, mga lalaki o mga babae nga bag-ong nakisning salod sa pagkigrelasyon. Sa mga uyab diha karon nga makarelate ani nga atuang story karon. Labi na gyud sa mga babae, no? ilitanan akong masaktan. Okay, and then Taas man ko mayong hapon po sa mga viewers, sharer, and followers na and friends sa Facebook. ilitanan Especially sa mga tayo share sa tuwang FB Live. bisan Right after sa program, upload sa YouTube channel ang atuang mga programa, ang atuang video. Para pwede rin yung tanawon while nga may mga lingaw. Subscribe na lang po mo sa akong YouTube channel, ang Smoke and Space DJ Pops. ay The same spelling sa tuang name sa Facebook. ako mahalo sa imo pag So karon shoutout na to ni si Frederick Tornito. Mag-uhay pala mga ning abot. Shoutout ni mo dia Frederick, no, og si Ginyen Horkia. Kauban sa iyang daddy. Og si Lorna Kapuyan. Shoutout.
Og si Ma'am Cheryl, padulong na to sila diri karon. Ma'am Cheryl. And then, shout out po ni Ray Meras nga nag-view karong hapuna. Sa mga wala pa nag-share, i-share ninyo nga to ang live mga kabisdak. So, kanya nga itong sulat basahon karon. Ang atong sender karong hapuna mga kabisdak, usa ka lalaki. Ha? Nagpatawag sa pangalang si Nestor. Gugmaan na daw siya pero gugma na higugma sa babaeng na ay bisyo. Ay mga bisyo sama na lang aning pag-inom, panigarilyo, o pagpanglaki. Ang laki daw. Manay ka rin, no? Naigugma siya sa babae nga naibisyo. Matod pa niya nga, posible daw tungod ni sa bisyo niya. Morning inani ka rin ang iyahang uyab, no? Maho daw ganso. Maho daw ganso. May batasan. Ubog pa ko ang gikan nagload. Uy, may kinakauli ka? Siyempre ako nang i-greet ang akong kinakusgang ugangan diyan sa tukuran. Si Tibong, may pagpaminaw ni Daddy Tibbs diya. Santangan karon nga kasantangan karon nga nagpanday-panday. Ako pang replyan ni si Ma'am Kuano, si Ma'am Guapa, Ma'am Cheryl. Na si ang kauban na to diri karon, na si Amalia Pakarat diri. DJ Mole nga atong friend nga mga taga MP Labangan MPS. Mulaag do sila diri karon. Basi mulaag mo to si Ma'am. Kasi Ma'am Tads bonus o bones. Ako sa ning basahon gimuanhi ra buta mo mga gwapang bisita karon, no? Shout out sa tanang team Davao lineman nga naa sa Labangan, Zamboanga del Sur karon DJ. Kusugin niyo na yung radyo diha mga kauban ni Lester Daquin, may hapon ninyo. Kusugin niyo na kay para madunggan ninyo ning stories ng sender karon. Papas mo, kusog na nga mong radyo diri, basahan na kay malingaw na pod mi aning problema karon umutambag mi. Hindi mga ganahan ako ba? So mga nagtrabaho karon sa kadalanan mayong hapon, taliwala sa kainit mga kabistak, mukalit na banig ulan unya. Ayaw gin mo pagpaulan, no? Pa-shoutout boss, DJ si RJ John. Uy, si Konsihal ni. Uy, may hapon ni Konsihal, no? SB member RJ John ng Quezon. Diha sa may lungsod sa tukuran, may hapon. So sa kabuutan nga, nabuligan pagka-Konsihal, no? Siyempre, kauban is partido sa pinaka-cowboy nga mayor diha karon sa lungsod sa tukuran. Wailain, no? Si Mayor Oris Tingson, may hapon kanimo diha Mayor. Kinakusgan nga ninong. Shout out kanimo diha Mayor, ha. Kung ni Konsihal RJ John Quezon. Naglantaw rami sa live DJ na minaw sila Troy og Neljan, yung mga gwapo nga lineman sa Dito Telcom. Kusog na ba yung kining signal sa Dito, di ba? Akong ginagamit guys every time nga wala may connection diri sa Power 99, nag-data lang ko dito. Dito SIM lang akong gamit. No, for those who want to buy, syempre dahil stocks na. Librihan na lang po, Big. Na ako yung mga stocks sa dito SIM, ha? Librihan na lang sa po mga ba? gustong palit ng SIM card. Very affordable. Librihan na yun po. Librihan na nagkape. Uy, ano sender ka rin? Manimahaw ng ansa. Mga anso. Masahon sila ko ni. Bahong anso ko yaki, nangihi sa aparador.
Si Kuya Juanito Junior Sibay, ano yung pinaka-partner na kogi sa Agila, no? Shoutout ni mo diya Kuya, huwag ni ate. Labi na yung mga bunso, nga naminaw ka rin. Sige, basahon ako na, mabora man na iyang sulat, pero ano man po niya, ano kahat ng, sige, manginumay, no, baho, man kay mga ihi. Ang sulat ni Nestor, mga kabisda. Problems of the heart? Aduna ba kay suliran nga dili nimo kayang i-share Yalan rawas babae, Papa kahingin. Smokin mo nila. Talk to Papa Smokin. Ala ka yan! Power 99 FM. Suka. Kung may problema sa pag-ibig, talk to Papa. You're listening to Papa Smokin. Larga! Papa Smokin. Papa Smoke, maayong hapon kanimo. Labi na gyud sa mga kanunay na minaw nining imong tulumanon. Grabe gyud kakusog ang imong programa sa matag hapon, Papa Smoke. Ikaw ra gyud ang pirmi na mong atangan sa akong mga kauban. Samtang na busy mi sa amo ang trabaho. Pila na pod katuigan ng linglabay. Sukad nga nagsige og paminaw nimo Papa Smoke. Gani wala damha. Nga isa ko sa mamahimo nimo karong magtatampo. Niining problema na ako karon sa usa ka babae nga akong gihigugma Papa Smoke. Apan dili sa dili pa na ako siya ipailaila. Tuguti sa ako nga magpaila sa kong pangalan. Pinaagi sa pagtago sa pangalan Nestor ng Pagadian. Ako si Nestor, taga Pagadian City, Papa Smoke. Medyo edad-edara na yun ko, na ako sa mga 45 ang pangidaran. Usa ko kabalo, Papa Smoke. Subo man pamalandungon. Apan gibiyaan ko sa kong asawa nga sayo kaayo. Hinungdan sa iyang pagkawala, Papa Smoke. Dala na lang po sa kawadon. Tugado na siya'y balatian. Pobre na gidintahon kaayo ko, Papa Smoke. Gani sukat ginawala ang akong asawa. Ako na gidintahon na naningkamot nga mataguyod na ako ang akong tulo kabuk nga mga anak. Wala ko'y gihuman pero daghan kong trabaho nga naibalan. Kaya na akong magtrabaho o konstruksyon, trabaho og kurente. Nakaagi po kong pagpanarbaho sa mga kumpanya, Papa Smoke. So sa laktod niya pagkaistorya, mabuhi man po na ako ang akong mga anak pinaagi sa kong pagpaningkamot. Munang dili ko makaingon nga naami problema pinansyal sa akong mga anak. Sila karon nga nag-eskwela, ginasuportahan ron po na ako sila. Ang ako lamang problema karon Papa Smoke. Kanang mga panahon nga mag-inusara ko.
lahi ra man gyud kaayo papas mo kung nakay kauban nga asawa nga imong makaistorya. Sa una dili ko mutuo sa panultihon niya. Ang asawa ra gid ang magpabilin sa imong gawas. Gawas sa tanang membro sa pamilya. Nabati na ko na papas mo na wala nga akong asawa, duha ka tuig na ang nakalabay. May mga panahon nga maghila ko, makauna-huna ko sa among mga planos kong asawa. Plano na mo sa among mga anak o sa among pamuyo. Lisod kaayo papas mo. Bisan man siguro gnaan na nako ang tanan. Dili man ko dato og kwartahan pero wa man ko maglisod. Kini lamang gyud nga gusto ko kanang kapartner papas mo. Nangita ako og kanang mahimong maasawa nako. Gagmay pa nga ako mga anak. Di ko po siguro kini sila makasabot og unsa akong gibati. Kapila na mahitabo papas mo ken pagmata na ko sa buntag. Ang akong una-huna, taas ako mag-anak ko sa akong asawa. Inig kagabi, matulog ko. Ang akong kinamanghuran, ang akuang makatapat. Sobra ka boring ning usa ka balo, papas mo. Tinuod gini nilang gingon nga balaw pangita. Ang kining balo. Karon pa lang ginako na-realize ang tanan kung unsa ka importante kining asawa nimo papas mo. O babae nga moabot si mong kinabuhi. Siguro dili pa na masabtan sa mga batan-on karon kay para nila. Proud kaayo sila nga mag-ilis-ilis og mga babae. Pero para nako, gusto ko babae nga makauban ako. Kauban ako nga mukatawa, magigistorya sa kalisod o kalipay. Pero wala na gid siguro makalabaw pa ito akong asawa, papas mo. Babaeng grabe ka masilabtunan. Makapanghinayang yun kayo ang iyang pagkawala. Pero wala ko'y mahimo kung dili dawaton ako papas mo kaya di na po na ako mabalik ang tanan. Pila kay gayon gyud akong balikon papas mo. Maghilak gid intahon ko nga magunahuna sa tanan. Pero wala ko'y mahimo. Moto papas mo. Pila namang katuig ang nilabay. Nagingon ko sa kong kaugalingon nga mangita dyan kong babae nga gusto na kong asawahon papas mo. Pero lisod kaayo kay idada na ta. Lisod kay mangitag asawa nga tarong babae nga tarong labi na kay tigulang na ta di ba kita gwapo. Moto papas mo. Nagsugod ko o panimpalad sa usa ka babae. Wala na ko'y asawa pero na ko'y mga amigo. Ganing uban mga sakop na ko sa kong trabaho. Namang giusa kay gayon papas mo. Nagsabay mi sa kong mga batanon nga barkada amigo. Unang higayon, gining sulod ko aning kining mga bar papas mo. Unang higayon, nga nagbanding-banding may sa kong mga barkada. Sukad ginamatay ang akong asawa. Nabaguhan bagyod ko papas mo kin kay siyempre di ko na ito na bisyo ng inana nga maglaag-laag bisag gabi na.
Mo inuman ko pero dito na po sa muan dapit papas mo. Pero atong time naglaag ko kauban nila. Bato pag-abot na mo dito sa may area papas mo. Nag-order dahil may kining ilim nun. Dito pa dyan ko nakakitag mga babae, papas mo. Kapiti maning daghanang manglaag babae aning gabi. Mga babaeng kusog pa dyan kayo mo inom. Tapo iban mo, nag-inad pag mga DC. Mga batanon pa kayo, papas mo. Pero naamag yung isa ka babae dito nga. Dili ko siya ingon tigulang. Ako yung unang tanaw niya, papas mo, naanagin siya sa mga 30 ang pangidaran. Babaeng itago na nato o sa pangalang si Yin. Samtang nag-inom sa kong mga barkada. Naapon siya dito sa Pigas Table, papas mo, kauban po siya mga barkada. Naibulong ng yun ko nga nung inato siya, nga hilumon kayo. Pertir ba ganyang gwapaha, papas mo? Bisan man tuod na baga kay siya og make-up, maklaro gini mo ang iyang kagwapa. Buto nga giduol na ko siya, gilailan na ko siya. Pariho po deming duha, papas mo. Dili po dahil siya hilig kay nga magawas-gawas o kauban sa mga batanon. Apan kay boring po daw kaayo ang iyang kinabuhi. Usa na siya ka-single mom, papas mo. Sige niyan. Kung dito nga, dali ra kaayo min nagkasinabot, papas mo. Gani sa amo ang panagtapok sa kong mga kauban. Nag-join gini nun min, papas mo. Mga kauban ako, o kauban po din. Simple nga gito po, tupo naman minuon nila. Gani atong una, papas mo, madunggan pa na ako na. Maingon ang iyang mga barkada nga nakakita na kita og forever si Ginyen. Mura pa ko giganahan na itong gabi una, papas mo, po ito nga gilailan ako maahisin niya. Unang higayon, naghihikap na ko ang iyang mga kamot. Grabe ka humok, papas mo. Dito na. Sige na mong istorya kasi gimigtagay-tagay. Gipalitan ako siya ilim nun. Ning dungag pugog ilim nun. Atod kinugayan, papas mo, kag ipangayo ginako ang iyang cellphone number. Wala po dahil ko nang uyab niya kay makaingon palang hinuon siya. Nasusama ko sa uban mga lalaki di nga mag-inom para mangita lamang o ka ng kabyunan. Moto paghatag niya sa ko number, sa iyang number. Pinataydagan sa mga oras o kami nga nanguli. Dito na, papas mo. Dito na nagsugod ang amuang pagkontakay. Pagkabuntag yun, gitawagan din ako si Yin, papas mo. Pamasin nga, iya ako makalingtan o dili. Pero nahinumduman gihapon ko ni Yin, papas mo. Dito na yun nga, halos kada adlaw na gid mi nga magsigig text-text, magtawagay. Hanto na lang nga nilabay ang mga 5 ka adlaw. Adlaw na po nga ting sweldos ko mga sako, papas mo, nagkita na po pinihin yan. Iabot ko yung mga tulo ka sabaduhan, papas mo, nga nagkita, minihin yan. Dito, pag ikaw pat, papas mo, wala na ginako, pagkasa pa. Gipadayagin ako ang gusto kang yan. Oo, tinuod na, papas mo. Lahi kong lalaki nga magkagusto kay digid po kumulantaw sa laing babae. Dito nga, nanguyab ko ni Inyen, papas mo.
O gilabihang lipayan ako kay gisugot ko niyan. O dito nga, nagkauyab niya atong tungura, Papas mo. Dito nga atong una nga magunit-gunit lang miyog gamot, pero katong pag-uyab na ginamo. Makaagbay na kit ko niyan, Papas mo. Ito na nga mas ning lalo mga mong palang-istoryahan. Ako nag-share sa iya, gi-open na ako niya nga akong kinabuhi. Dawat ko niya nga na ako'y mga anak. Dawat po na ako siya. Kada si anak ko, andam ko, kamutabang niya og siyang anak. Puto kadugayan, Papas mo. Ang amuang kontakay ni Yin nga, mo'y makapabuhi sa kong kadaadlaw nga kinabuhi, Papas mo. Moto pagka, pila na may adlaw nga nilabay. Ihanggad na ko si Yin, Papas mo, nga malaag ni kami lang duha. Ning sugot si Yin, Papas mo. Pero kay mahadlok mong gipud siya, mabalaka pa po siya. Oto nga dito lagi hapon may nagkita sa lugar nga susama na po sa lugar nga asa may nagila. Moto nga nagtagay-tagay may gamay. Atong kidugayan, Papas mo na kita na may dagan sa mga oras. Hi! Bakit? Dito nga. Uy, mong kasal mo pa nag-invite. Dito, Papas mo ka nagkuyog giniginin. Di po katlaw Ako niyo. rin alam mo man di ay. Anto na lang nga, nanulod na lang yung ganing. Nanulod ni Papas mo, kita na lang ko siya aning mga balay nga walay kusina. Huwag dito. Dili na po bago para tanggingin ang mga pangitabo, kina na po siya kaagi. Pero atong gabi una, tananghit biya dyan po ko niya, Papas mo na. Gusto ko ka magkuyag, big mahalog na ko siya. Oto pag-abot na po dito, Papas mo, sa maong lugar. Diretso na yun nga, naghalok ng doha. Dito na ko nabati ang unang katamis ang abil ni Ginyan, Papas mo. Kasi wala mong screen Kung ako ag yung ako yung pakita sa iya, Papas mo. Love yung kinakor siya. Oh my love. Abi ni mo, Papas mo. Nakalitan dyan ko sa gihimo ni Ginyan ako kay. Perti man ay ka maayo aning Ginyan mo halok. Mo to, Papas mo. Siyempre pila ka tuigid po kung wala na asawa. Ang akong singot nga hagkot kayo. Gipaw tayunan ginako, Papas mo, kung dito nga. Ginahinay na ginako baklas ang tanan mga gipang suot ni hindi. Wala. Ibrasa niya. Dito nga ako siyang gisimhot na ko ang tanan parte siyang lawas, Papas mo. Hantod na yun. Sa ingron daw ako. Dito lagi ko naabot sa parte nga. Pilit ko. Medyo lisod kitang tango ng iyang gisuot, Papas mo, pero dalas akong kagigil. Wala lagi na siya script. Gitang-tang ginako, Papas mo, kung pinag pagdungo ginako, Papas mo. Ito ko nakuyawan kay perti maglain ng baho sa bilahan ni Yin, Papas mo. Perti mabaho ang anso ni Yin. Ayun, si Kunang Martinez niya ron. Babae. Halang pa yung kayo sa mata ang baho niya, Papas mo, pero ipadayo na lang ginako.
Para lang kit mahuman. Moto hunahuna na ko Papa Smoke, basin po siguro. Dala na lang po to sa iyahang sa pila ka oras sa mga nagkuyog. Nag-inom bagit mi. Pero nagkadugay mong good Papas mo. Halos nga mag-ipo na minigin yan kaya kadagabiin namin nga magkuyog. Mukha mong gina akong problema niya Papas mo ko eh. Nagkadugay nga nag-uyap minigin yan nga nahigugman ako niya. Mura magilang akong reklamo niya kay Perti magiging baho ang anso Papas mo. Naagilay nga baho sa iya. Nabalaka kong nabuyawan kay base na niyog na ni sakit ng bayana. Posible ba Papas mo tugod ni sa iya mga bisyo sa una. Dili lang na ako ang kunan pero pa-discourage sa putang inani Papas mo. Guwapa kaayo, kuting ubaga pero pati baho ang anso. Wala man ako tuyo pero pagkadugay mo good Papas mo. Ang amo pa nagkita ni Hinyan, di na ko ganahan nga mga adto pa mi sa lugar na. Sa mga pribadong lugar. Yung nakabantay pa yung ko ni Hinyan Papas mo. Gusto mag-iniya nga mga abot sa mga lugar nga inana. Ipadala na ko niya nga akong sulat. Dala na lang po sa akong kay Kalibog. Kalibog na ako kung higugmaon bagin ako nagpadayon ng bayana. Kaya na ako'y barkada nga nag-ingon Papas mo. Kanidang babaeng bisyuso ug nailaing baho. Posible daw. Nga dagang lalaki nga nagminti ni pahadlo ko sa part nga basin na biktima ko Papas mo. Kung sa may angin akong himuon ani. Nahigugman na rabadyo ko ni Hinyan Papas mo. Please tambagi ko. Tinilang ko taman. Salamat. Ug maayong hapon. Hi, Ma'am! Hi! It's been a while. Yeah! Mabay kayo mo nakabalik, ma'am. We're back. Hi, Ma'am! Ikaw dito kung nag-jogging ka ba? Aso ah! Hiking, nag-jogging? Dili, kami tong duha ni Kuan, ni Berlin. Berlin. Nag-checkpoint. Ako rin mo, nag-checkpoint. Checkpoint ko na siya. Kukunan day ka? Muli ka nadlaw eh. Gusto na yung topic di ay. Hi. Jacob Koyo. Bye-bye. Pag siya na ikaw ninyo, ma'am, no, naabot na mo yung igat-igat niya. Mag-away siya kaya niya, ma'am, basta igat-igat na. Hello guys, nag-bisita guys oh. I'm back. Welcome back, Ate Mart. Si Ate Mark. Hi guys, good afternoon. Wow, itong story ka rin kay Juan. Na-meet niya ang babae sa bar. Topic yan eh. Juan, kung palayunan ba daw niya, gaduda siya sa babae kung Juan, posible ba daw kanagang gamitin sa babae na may baho ang tinatao sa babae lain ba? Roog niya, o doon ito mailan daw ang babae, ilig niya malaki. Kung bawo siya of discharge? Discharge. Yan na, din na gusto na maging siya. Alam siya mo, dali pa. Ini. Ang popularity, dali na siya. Si Hi sa, say hi. Alay ba guys, hindi rin ako sa live ko, live ko. Hi. Hi ma'am, padakot ko ma'am. Hi guys. Welcome sa 99.9 Pagadian Vista Radio. Ano natin? Gusto mo, dali ka dali rumigda lang? Dali dali, babagay sa shout out sa Sitio Bokong, Barangay, sa Labangan dahil
Parang Kaya ganyan. ikaw ba diri taga-bukong mo? Tagabukong eh. Taga-bukong na siya. Ah, Ikaw di- taga-lakas, sige ka ma'am, langgam. Nga nilang yun mi dire. Magagod mo no. Kailangan mag-gira mo nga pa. Kaya naman yun ang ipagalupa. Kaya walang ipigil sa kulangan. Ay, pinadyo niyo kay mga guys. Ano di ba kagwapa kayo ang kanang mas na pili na siya. Okay guys, ang atong oras alas 2:15 na sa hapon, no? So nasa tuwang palibot kayo ng mga gwapa nga policewoman sa Labangan MPS, no? Hello. Pag hello mo mga ma'am, no? Okay, sige. Pag rito na to ni sila kay talagsar ba kay sila diri no? Sa isa. Hello. Oh. Hi, good afternoon. Ay kani sa ating Mart kung nakainomdom sila, nakauban na ako ni diri ng advice. Diba? Yes. Last time na, pasok tong bulan na to. Kasi dito tong topic last time katong iyahan. Sige to. Nailain. Lailain dito babae nga masuko. Ug masuko mo ang lalaki mo mangayig pa sa ilo. Okay, ma'am, go ahead, ma'am. Sige, si mong greetings, ma'am. Okay, mayong hapon na ba? Mayong hapon sa atong mga listeners sa 99.9 Radio Vista. This is Ate Mart. This is PSSG Martinez, your Ate Mart sa Radyo Bisda. Atong Ate Mart is kahanginan mga kabisda. Of course, no, napo sa iyong likod kini si ma'am. Hi, ma'am. Dili sa magpo ng Hi mga kabisda! Ako si Mrs. Jimanis Tagalabangan! sa bukong, abi na, kapila bukong. Ang bukong, ginagang naminaw ka ron. Pila na antik isa, taga sa Labangan. Part taga sa Labangan. Wala ikaw sa shout out. Shout out. No, syempre no, si Ma'am Cordero. Nabo si Ma'am Cordero diri. Okay. Taga-Pulacan. Muna sila mga tagalabangan, gid mo tanan. Hi, good afternoon! Patrolman Cordero, shout out sa taga Pulacan. Alam mo rito naman, shout out sa taga San Miguel, ang atong Chuan and Second Tea House, Uy. i-like na yung page. Atong lamian kay nga milk tea no, nasa Chuan kuan. Tea House. Visit Chuan lang Tea mo House. dito. Wapa na kayo tagtindera. Sige, I take this chance nga mangayo ko kinang kuan nimo kay talagsa naman kini sa Timay. Naminaw nagkapa siya sa story sa tong sender karon sa may istorya ni Mato. Wala kayo na po siya nag-guess. Naamang gud siya kaning uyab. Siya sinistor usa ka balo. Karon kay perti man gidong paitan ning kinabuhing balo niya. Naa na siya kabuhi, na siya problema sa iyang mga anak pero ang problema niya kay kanila laging inig kagabi perti gidong laayas kinabuhi nga walay asawa. Nya karon kay nakaila-ila man tuod sa usa ka babae, bisyoso man pud nga babae. Iyang problema karon kay gusto ang bus babae pud nga magkita sila. Madto sila sa lugar nga sama ng mga lugar nga walay kusina. Ang kang kiniyangig yung problema karon na ibulong gid siya ng baho sa babae nga manimaho gid ang anso. Kung sa doon nakatinuod na basin ba daw, naaba daw sa mato pa siyang sulat. Naaba daw gamintain, dagay mo daw gamintain niya. Mora gina yung pangutana. Nasa'y kahadlok nga basin daw mabiktima ra pod siya ba? Okay. So doubtful siya tungkol sa Yes. bago nga discharge daw sa kababae na basig daghan na encounter di ay nga ano, mga lalaki sa kinabuhi, no? Isulod yun. Oh. Okay. Sige. Sino yung pangalan niya, sir? Si Nestor. Papa DJ. Nestor, Okay. Nestor yung nga. Nestor. Tagadain ka ni Nestor? Pagadian si Nestor, ma'am. Okay. Ate Mart, no? Rather. Okay, nala ko i-share ni Nestor, no? Sa itong mga listeners, diha, no? Nakakuha na ni, shout out ninyo na tanan. Alright. So, Nestor, Sir Nestor, para lang sa kuang own opinion, dili man sa imong pagkakita niya is daghan siya og sa tawag na mga laki-laki Oh. or uyab-uyab. Uyab, mga lalaki. Mga eklay. So siya po, imura po siyang gihimo og isip kuan lang po sa imuhang last, di ba? Murag sex Wala, partner you're not lang looking for kumbaga. a serious relationship. Ah. Sir Nestor, right? Okay. So, akong maingon nimo is inanaman mo siya na meet. So, ano lang nawag tanga sa imong una-una nga siguro dagat ko siya na-encounter nga lalaki sa kinabuhi. Kay posible, no? For fun lang man. Okay. So, di po ko ka-istorya nga true sa iyahang baho nga mga discharge, kay siyang anso or unsay nang gawas niya, baho ba ron?
Di ba ko makatel nga usa siya kabasihan nga daghaglaki ang nakasulay sa iyahan, no? Siguro, baho lang yun siya o discharge. Sir Nestor. Ay na lang kay siya ay na lang po siguro kay siya tilawi para di po kakakuan. Anyway, di po kakasmell sa anso. Ano siya Ate Mart nga halang daw kay sa mata. Oo. Siguro, ako ika-recommend na lang, Sir Nestor, nga next meet up ninyo, palitin na lang dagay ni Pro. Kana kay gynecology ko na siya. Recommended and PH care, tested. pwede po. Pwede po PH care. Oh. At least man lang ay concentrated for kuan. Kung dili, mag-face mask na lang ka. Gusto mo? Mag-face mask. Pwede. Di ka ni kasunod ng virus. Oy, na lang, Sir Nestor. No, ilang po siya i-take serious na lang yung smell. Anyway, if you love the woman, kung ganahan na kay kaniya, edi tudloan mo siya how to be kuan. Like, Pero luoy ba po no? hygienic. Luoy ba po no kay balo gud siya niya. Wala man siya naanad ng manguyab og daghan niya kinawala mo gud ang iyang asawa. Luoy ba po di ba? Luoy po siya. Kining balo niya ikaw. Luoy po siya, pero kung first time lang man, for fun, ayun, nalipod kay siya seryoso ha. Anyway, kung ganahan siya kay niya, why not teaching her nga to be hygienic na lang? Oo. Di ba? You have to, kuan dyan nga, Personal hygiene mga kabisyo. personal hygiene na Balo lang, ka mo. hygiene nga. Ha? That's why, if you love the woman, Sir Nestor, okay, tudluin na lang siya, palit i-provide eh, kung sa iyang mga needs. Oh, Basin mapalit. day, Palit ganing ilimnon kana na bang pangukuan. basin day, kulang lang siya pamalito para sa iyang self. Basi no, maulo lang po siya ba kay wala po siya kapalit no. Bitaw. Pinungan Ano nang na lang? mubo man siya. Dili na lang kay nato. Pinumubo man siya nga bawo man di. Oo man. Sir Nestor, sunod ayun naghubuhi Sir Nestor. Kung maghubo magani ka, hala mas karahin na lang. Face mask Or na lang. face mask na lang. Face shield ba? Napagit tayo face shield. Siguro tayo Okay, nilo. bitaw. Lagyan mo mga balo nga naminaw gud kay isa sila mga problema gyud kay i-judge man gud ayon sila. Nga basta balo daw mangitar daw lingaw. No? Inanagin na ka namang yung mga balo lang gud nga. Uy, pero mostly ba ya, sir, no? Oo. Papasmoken. Mostly bitaw kay kuan man gud na siya kanang ang mga balo nangita mo siya mga seryoso na man gud. Oo. Pero sa pagkakaroon dili gud ka dahil sa mga tao. Lahi man gud ang mga pamaagi kung makipag-meet sila babae like inanang ma-meet nila sa bar or sa mga katrabaho ba nila, trabahoan ba nila sa place nga nagkita sila with friends, di ba? I-judge man gadayon sila dito ng balo kay Igor tang tilawan. Oo. Kaya shoutout lang ko atong babae ni Sir Nestor B nga. Sa itong Ma'am Yen. Hi Ma'am Yen. Yen. Oh, Yen. Inani na lang Ma'am Yen, no? So, inani na may problema si Sir Nestor sa smell daw ko, no? Oh. Ang issue niya is sa smell ang kita ko, no? Pero makabalo biya pod mo ng mga babae na di ba? Pasintabi lang. Siyempre. Oo. Pero grabe si Yen, no? Di siya magunahuna siya yung kaugalingon. Basta wala siya na-aware nga na may problema siya sa smell. Ay, grabe po di ka pati maho. Ante, wala sa kuan mo gusto nga gitnaan nga kalami nila, dili na to nila na Sa bagay. Tama, no? Si Sir Nestor, pwede naman mo ingon siguro nga. Time sa. Ay, sabi na. Mga gamba nga, Kung dili, nakatingay mo daw si store nga naman to sa kuan, nakikita. naagid kay mo jud diya ang problemahan anti. Pag diya ang gikuanan niya, dili jud niya feel ang smell. Pero dili gid siya walay kwa diba? Walay kaning nagpamatuod nga o ginana nga na something baho sa babae, gimintain og dagang lalaki. Opo na yung interpretation, pero di po ta makatela na kung mo dyan na, what if di ay kung niagi siya sa unog abortion? Ano ba? Posible ba na siya? Posible na siya type nga, baho at discharge. Posible ba na kanang mga agi abortion? Wala na, raspa. Totally, wala na ng raspa. Namin ko na, nag-good na mga klase-klase nga, baho o discharge. Pero sige ang na, tingnan si Yan, no? Ngayon, Yen. naireklamo di mo si Sir Nestor, ha? I-recommend na lang ako ni mo Gyne Pro. Oh. PH Care.
Pwede. Oh, sa paman. Face mask. Oh, mag-face mask, face shield. Pero hindi kung dili din siya makuha sa mga nanang feminine wash, pwede mo na ipa-check up. Magpa-check up na lang yun. Ito yung mga OB diya, di ba? Oo. There is pagilian. Bisita lang kita sa itong mga gynecologist. Posible. Okay. Thank you kayo, Ate Mark. Thank you pa. Ikaw na direct pa sa Victoria. Ito kayo, good ba? Galing na Sige, ba? kayo mag-picture-picture. Para dapat tag-picture mo. Alas 2:25 na guys, so balik lang ko ha. Salamat kayo sa Green Herbs 7 Miracle Oil, no? Sa kinig ka haplas mga kabisda. Epektibong haplas gamit para sa mga dagang sakit o balabihan na binasakit sa panik. Green Herbs 7 Miracle Oil mga kabisda. So, magwapo kita ng inyong kamera ba? Okay, I'll be back guys. Oras alas 2:25 sa Radyo Bisda. Smoking on the air. Is that magical device? Tanging hinihiling. Smoking on the air on Si Power. Moira pa, wala lagi ka. Ako niya na si Moira diya sa mga story. Pwede ko mag-solo, sir? Siya, ito na si Moira ay. Nagmula sa simbahan na yung banan lalaki ang gusto. Hindi mo daw na maumaw. May third party nga involvement. Counter party. Pero dugay na lang sila, duda ko kanang ba na dugay na lang ang niya, ang mga songs niya ba, mga hugot sa yung songs niya. Tama sa iya harap Kato ganing, kaya na ba daw niya, nga sa mga song niya, i-play ako ganing yung bago nga. Kaya na ba daw niya, nga mumata, nga wala na iyang partner. Ano na mo ka sa Bagalupa, ma'am? Wala may tubig sa kurawa sa buhay. Bagalupa naman siya. Sa Radyo Vista Pagirian, ginaimutan sa barangay sa Sigaw Ano lang ito, bayad ko si Juan. Bayad ko si Juan. Hi guys. Specialty Camp Health Mga Multi-Specialties gwapang composed of mga 5 friend. specialists headed by Dr. Sharon Bayubay, obstetrician and gynecologist with subspecialty in maternal fetal medicine, high-risk pregnancy and women's ultrasound. Services offered prenatal checkup, management of pregnancies complicated with multiple congenital anomalies and high-risk conditions, fetal blood stress test, mammogram, Ay, basic ligacy ultrasound and congenital Burning ang anomalies okay scan, ba sa kamay? and smear HPV vaccination. Dr. Ubay is introducing the FemLift, the non-invasive vaginal rejuvenation and tightening machine based on the latest HIFE technology. FemLift is safe and has no downtime. This technology also addresses mild form of urinary inconvenience. FemLift is the first in the province. Other doctors at Camp Health are Dr. Gino Oliver Macoro, internal medicine with subspecialty in adult immunology. Dr. Rufina Macoro, pediatrician with subspecialty in pulmonology. Dr. V. Antonello, general pediatrician. Dr. Carlo Tago, internal medicine, and Dr. Heidi Abadi, general dentistry. Our primary goal is to provide best care and convenience to our patients. Camp Health Clinic has a pharmacy, Butika ni Nanay, and diagnostic laboratory, Camp Health Laboratory and Diagnostic Center, with a facility making it a one-stop medical hub. Coming soon is the X-ray machine to fully cater all those patients undergoing their annual physical examination. For more inquiries and information, please call or text 0935-596-6752. Camp Health Lain nga mo ba nung sir, wait lang. Nanay GPS, wait lang lang. Maintain sa pala ng flashes oil. Makawag tayo sa pagpapakit ng pinalini ang mga back pains, muscular pains, headaches, stiffness, cramps, varicose veins. Magwala si Juan. Pagkaplas ginoon sa pala ng flashes oil, ipinti mo kailangan sa mga palatian, kailangan sa mga puti, luka-luka, hadhad, alipunga o kaskaro. Gamit ka mo sa Lixic Ointment. Aduna kiningon sa pinakapabutan ang makatabang ngayon sa pagwaktang sa itong mga palatian. Pinalini ang mga bugas-bugas o mga acne. Flashes oil o Lixic Ointment. Ito sa Taro Pharma Incorporated. Nagtaon sa balikod sa tatlo. Ayong balita, aniya na karon ang atong kahigayunan nga makapanarbaho sa abroad. Pinaagi kini sa Maiden Way Management Specialist. Maiden Way Management Specialist with POEA license number 112-LB-070419-R. Sila na kinahanglan daw ang kinyantos sa mga household services workers. Alam kini sa mga kababainan, 23 gantos 39 pesos. Alam sa nasa sa mga sikoy, parade, Doon kato, talang Jordan, tukuran mo. Wala ko dito makontak. Tukuran ninyo yung reception, no?
Oo. Lagi. Lamihan sa baysay. Oy, ato ko dito last time. Namo to nakita na ko na picture ni Kuano, ni Papa Pero dito kaya siya nga rin. Ito, may katong hangin kay siya. Naman naman itong ilang ikas extension nila. Bundot din siya. Hawa din siya. Hindi ba tawagan sa mulaan mo dito? Chill mo dito? Maiden Way Management Specialists have a better future today. Ang Maiden Way Management Specialist ana animutang sa second floor, Sungate Building, Hamisola Street, Santa Lucia District, Pagadian City. Mag-ingat sa mga illegal recruiters. Ano naman? Balik ako ganito. Namin na lang ang kuan. Pinadlo kay ko itong last time na yung expert ko siya. Oh, may gani kay... Mo to nga time nga nag-miss call ka na po. Oo. Ano, di ka kwato Gipalusot ra ko kay kung inan ko gahapon mo gini na-expire gina ko lisensya siya. Pero nagalasing ko. Kuya, sir, kami ka mga LTO ang Sa the heart, aduna mo kay suliran nga dili ni mo Like sila, like ko sila no. Pasmokin mo na yan. Talk to Sige lang, Papa manawa ko Smokin natin man. sa Radyo Pista, Power 99 FM. Sufga. Sige naman sila pa-on air na ko dito sa Bisdak. Ingat ha, thank you guys sa time. Sige. Akala ko'y di pa handang muling bumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Di kailangang umimik, nagdadagalan lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon lang? Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, oh aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi ko babayaan, o anong siya ang nadarama. Di kailangang magpanggap, walang kailangang baguhin, sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangang magmadali, buti na lang di pinilit. Alam ko naman na ikaw ay darating. Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko ring nangarap na makapiling ka, oh aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pa babayaan, o anong saya ang nadarama. O ito ako ngayon iyo, bago mag-aalala, nais ko malaman mo. Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko ring nangarap na makapiling ka, oh aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan. Masig na kaihi, sobrang kahubog na kamo mga babae nga kusog kayo manginom. Saya ang nadarama. Mahang lanso. O anong saya ang nadarama. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla dumating sa buhay ko. Oras mga gabisda, alas 2:34 na sa hapon.
song from Michael Mark Carpio, It's Kay Tagal. Uy, salamat kayo sa mga bisita, mga friend diha sa ko, no? Mugin ng mga Ilis sa kape. kaibigan. Exempted sa kapira. Salamat ni Ate Mark, ni Ate Cordero. Ayan, muna mga guwapa na tong friend og si Ma'am. Limot ko siya ngayon ay. Mga buutan nga kwan police woman sa Labangan MPS. May pakok si Ma'am. Monis. Ganyan na lang, eh. O, kamusta ang mga babaeng busog mo inom? Kabaw ihi. Yin-yin, no? Si Yin-yin. Yin-yin, bigyan ng pangalan. Ano ba ito? Yin-yin nga viewer, ano ba? Buutan ni, no? Muinom ba ako, pero tubig. Yun yan. Dili, si Sipora. Ikaw, Sai, ayaw yun pagpalabig inom-inom, Sai. Kaya manimaho, di kang ansog. Mag-inom kami yung tulo ako ko lang. Actually, guys, no. Sabi ninyo, guys. Nahingkwan kaning, mingon sila daw, o babae daw, bisyoso, manimaho daw ang kanang anso. Usog mo inom. Kung na siya, kanang kinahanglan na siya proper hygiene. Lisod mo magpahilabot mong lalaki, ngawa mo yung mga imasa. Luod din. Huwag mga hugas. Na, magpasimhot mo diha, nyawa mo yung mga hugas. Sus, Ginoo ko. Mauwaw po. Ikaw, di ba? Masalamatan sa rin nato ng Green Herbs 7 Miracle Oil. Ang Green Herbs 7 Miracle Oil, mga kabistay, papalit na diri sa syudad sa Pagadian, diya sa may Jivarel Pharmacy o sa may Lanzaderas Pharmacy sa lungsod Dumalinaw. Green Herbs 7 Miracle Oil, ginama kini sa mga sangkap sa maning gabon, tuba-tubag, baliti, panyawan, buyo, luya og asunting. Daghang mga sakit matabangan sa maning haplas, kinihaplas sa boros, sakit sa tiyan, sa ngipon, sa ulo, rayoma, sipon, hilanat, ubo, sakit sa lutahan, almoranas, sakit sa kaunuran, pinakan sa mga insekto, katol-katol sa panit, barikos, butod, mga samadog paso, insomnia, kabuhi, sakit sa liog, nagsuka-suka, hika, lua, stress, ug kakapoy, kaspa, muli, up, lawas, likod, hawak, sakit, no? And then, nuka-nuka, antifungal, antimicrobial, antibacterial, scabies, arthritis, depression, o hubag-hubag. Mao kini ang mga matabangan sa Green Herbs 7 Miracle Oil. Asa ni siya? Iniguman gani og ihi, dapat judugasan para dili manimahong kanal. Pero guys, sakit ba sa ugas ako? Di, magkuhan mo, magdala mo ganang kuhan, magsitaw gani, magbalon mo. Di, magkuhan mo, mag-tissue. Dala mo tissue eh. Ila naman ang tissue, des nubo. Di ba? And then, salamat po dahil sa pagpaminaw sa pag-abag sa Relax Print and Design. Sa kini ka shop, mga kabisdak, na nanagid halos ang tanan, mga gusto ninyong ipahimo. Labi na ka ng tarpaulin, signage, mga souvenir, magbaligya po na silang mga printing supplies. Diyan ay mutang atubangan sa St. Columban College. Matawagan ninyo ilang cellphone number 0936-241-4121. Ipanagyan o gidumala ni Kuya Joey. Ana sila nga mo layout, mo print, mo heat press, fabrication, installation, tailoring o embroidery. Rush ID, PBC ID, photocopy, risographs, online scanning, PRC, online, PRC, BIR, NBI, DFA, head press, ID sling, tarpaulin, panaflex, stickers, acrylic, stainless, standee, template, posters, and centra. Mao ka ng mga kayang himuon o mga maserbisyo sa Relax Print and Design. Salamat po sa pag-abag sa GFMQ Marketing. Nagkama og mga produkto, mga epektibo sa maning paragis, bila-bila, liniment oil. So po kini kahaplas, kaniyot gamiton para sa mga gipang arthritis, gipang rayuma, gipang ubo, gipang kabuhi, gipang sipon. Panuhot sa mga bata, labi na sa mga buntis nga naminaw karon indot gamiton ni nga haplas para dili kay moingon panuhoton. Paragis bila-bila liniment oil, paragis bila-bila herbal capsule,
Paragis Bila-Bila Herbal Coffee. Ita ka coffee karon kay dalang tag kaning kuan kaning Jabi. Mga produktong gikan sa GFMQ Marketing. Ingman diha sa may Jello Store mga kabisda. Ang tindahan nga nagbaligyag bugas, soft drinks, beer, guban pa mga paninda. Diha sa may Jello Store tunga-tunga sa Gate 7 o Gate 8. Salamat po ni SB member Bimbo Anito sa lungsod sa Tabina. Mapasalamaton sa pagsubli niya, pagsubli sa mga katawhan sa Tabina niya nga pagka-SB member. Para mapadayon ang tinuuray nga pagserbisyo sa katawhan sa Tabina. Si SB member Bimbo Anito, salamat po nilang ati Pinky diya sa may Bianri Eatery nilang Bonbon, nilang Janjan, diya sa may Bianri Eatery Og sa Anito Barbershop. Iman ni board member Cesar Julio Dacal ang first board member, no? Muna siya, no? First board member sa unang distrito, board member Cesar Julio Dacal. Atong engineer sa unang distrito. Oras alas 2:40 na sa hapon. Birthday karon ni Vice Gov, di ba? Happy birthday sa tuwang Vice Governor Ariosa. Happy birthday. Lagsik gyapon kini si Gov, no? Si Vice Gov, no? Nabantog na gid po ni nga buutan. Happy birthday nimo Vice Gov. At sana'y mabusog mo kami. Magpatod, wag na itong snack diri daw. Salamat ni Vice Gov Dana. Okay, na si Molly diri karon nga nagulat. Ang imuhang asa ni apo pagumangkon. Pagumangkon si Amalia Duyag Pakarat. Ay nako, yung ba ng RCM guys, no? Mga nangitaw ka pahimuhan ng mga fraternity shirts. Uniform for sublimation jersey. Uban pa full sublimation nga banner. Customized face mask. RCM Customized Printing Shop. Yan ay mutang sa may Oro Street, Gatas District. Dool sa Plaza Lucin Line na po sa may fruit stand. Ipanagyan ang ginamala ni Mr. and Mrs. Mendoza. Huwag naman na ilang kwan din. Okay. 0948725532 mo ka ng ilang contact number. So contact them para sa inyong kwan. Pagpangutan. Balik na ito, hatagan ito ng final nga advice ang atuang sender, si Nestor ng Pagadian City. Oras, 2:41 sa hapon. Papa Smoking on the air. Say what? Say what? Say what? What is that magical device? Turntable. Papa Smoking on the air on Power 99.9 Radyo Pista. Uga, napasagdan, tabang. Ibalik ang kinabuhi sa imong buhok. All new Cream Silk Ultimate Reborn with Tri-Oleo Complex. Nga mo tabang og alima sa kada lugar sa buhok. Ani anasad ko. Get beautifully reborn hair with every wash. Ang Shoemate sa Pagadian City, padayong nagbalik niya sa nagalang lifestyle sa branded ng mga sapatos sama sa rubber shoes, casual o formal ng mga sapatos, latest design sa mga step-ins, sandals o fashionable ng mga tsinelas alang sa mga babae, lalaki o mga bata. Daghan ang kapilian o nakasiguro ka na bago kanunay ang ilang mga displays tungod kay Matag Simana. Adunay bagong mga stocks nga nangabot gikan sa Manila o locally made nga hinimo sa Marikina o gikan sa abroad sama sa Hong Kong, Thailand o Korea. Anausap sa Pagadian Shoemate ang nagalaylay displays of latest style sa mga casual bags alang sa mga kababainan. Ug aniya pa, bisag wala mag-sale, barato gayon ang Pagadian Shoemate. Kung sa pa inyong ipaabot alang sa barato, di kalidad ug bagong lukan o imported ng mga footwears at na sa Pagadian Shoemate, the home of quality shoes. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Tungod sa akong problema sa akong mata, nga hindi ako gaano makakita, naga-blurred ang akong pananaw, nagaluha ang akong mata. iBerry ay epektibong gamot sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, astigmatism at lumalabong paningin. After using iBerry, may alibyo. Nagtinaw ang akong pananaw, hindi na nagaluha-luha ang akong mata, wala na sing suhay o aso nga akong mabatyagan sa akong mata, katarata sabto nga damod, nagnipis, ug ang pterygium kung nagnipis. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Planning of buying your computer PC, laptop, or maybe some computer accessories? Check out Artifacts Computer
Computer Center and general merchandise. Artifacts Computer Center is your ideal computer store. They sell computer units and peripherals package, aircon, digital photocopier, digital camera, digital gadgets and accessories, Dream Cable, fax machines and telephones, PABX telephone system, elevator, moving walks, air curtain, and office supplies. They also offer computer support and maintenance, networking, cabling, and integration. For more details, call 2153-814 or PLDT landline number. Lahi na po na kag baso, Papa Smokin, with PM sa inyo Jim Molly. Kuha na siya, ining naining laagre, among mga friend nga PNP diya sa labangan, tapos gadalaw ka ng Jollibee. Imbes na magkape ko, gidala ang tag snacks. Nanagin na sila guys. Asa mo makapalit yung cyclone ay? Mabarato? Lagi, barato lang mo dito. Barato daw sa arar daw. Naman po sa arar, naambot lang ni Kuya, basi nagbiyahe pa. Ganun na nga, buko, agad kayo ni Junior. Nakatay, alas stress na. Magnakaw ang alas stress ni Jab. Buwa, ginagawan. Uy! Ano po yung kaban? Nagbanan mo. Sila lang na lang diya imo. Di gani mapunta ko. Wala man to isim. Tsa, grabe. Wow. Hi, Naima, Mother Gimba. Mother Naima Gimba. Kini si Sipura ako, gusto kini sa mo inom. Maho, di kang Francis. Pang Albatros. Ano, sama niyo? Mandalaga? Nadi ay. Wala siya. Everything I say is wrong whenever you're around. Jeps! Tugan nga lang. Sige kong programa kay mga tukon ako ipatanaw nga. Sura? Ultrasound dito ni Dr. Kabahog para pinakan sa kong magulang ba. Ano? Para na ultrasound na itlog na ba? Bala nasa yung itlog. Buwak itlog? Wala man. Dali rin no.
ang eksperto na katong mga surgeon o mga neurologist. Ipusil ang itlog. Dili, paa. Paa. Oh, Labot sa itlog ang bala. oh, lubot pa primero tapos Ay, dagan lagi. dagan man ang bala. Mao na akong ipakuan pa doon sa doktor di kong programa ron. Kay meron po siya sa balay gud. Operahan ba? Si mapit na one egg. One shot. Ang suman, duha diri sa tunga di itlog bala. Okay. Wala ka dipinsa yung sanga to, ibunal mo. Ana ba? Siyo diri. Paa mang itlog. Nana gini mo dagan ginang bala. Oh, dagan ang bala. You're the one that I've been waiting Sige ra dia. Isa ba kuan? Sige. around. I'll admit Motorog kuan. this time I'll be suspicious. Mangita ko ka ng kuan. Something Ano tells pa me kami itong this baratong Cyclone Jeps? Yan. Cyclone ba? Sige, Yate mo, bulong si Cyclone. Kana bang kural ba? Alambres yung mga anak ba? Muna yung Cyclone. Akural. Katong alambre. Oo. Nga naganana. Lantawa sa kuwan. Ang barato kato sa Arar ka no? dili ano? Mahal dia. City. Dili sa Quadrotso. Ano bita ko trutso? Sa Balangasan. Before sa Di makakaabot sa kuwan kanayang pagalian city kana nga hardware diya nga nako kay laman. kani sa ubos. Oh, kana sa boss. Kay barato ang gilang kuwan diya siminto diya ko Uy, tao dito. Yung bilin dito. Ako mo ko. Ako sa likod tanaw kay. Importante. Think I'm in love Pagkahan na rin again. ako. Silly dreams. Look what a fool I've been. I think I'm in love again. Lately I lost my mind. Ang atong oras guys, alas 2:51 na sa hapon. We only have 9 minutes before we say goodbye kininyong tanan. A song from Paul Anka, I Think I'm in Love Again. Sabi niyo guys, mga balo nga naminaw karon. Dili man ninyo diya makita ang babaeng inyong maasawa diya sa may kuan. Mura ra man gyapon mo mga ulitaw karon. Edad lang siya ang kanang difference no. Medyo idaran lang mo. Pero mingon kag mangita ka sa babae, ayaw mo diyan na sa mga bar. Wala ko nag-judge pero sagad gid sa mga babae nga mga hilig kay mga kaning mga sa tawag kaning party girl nga babae ba. Sa mga babae nga mga party girl, wala na sila nagunahunaan ng mga love life, no? Ngayon na enjoy lang. Na ayaw pag-expect nga diha sa mga bar or any other places nga na yung mga batanon, na mga lingaw-lingaw, makamit mo og kaning kining tao nga seryoso mo tinarong sa inyo nga og pareho na yung pangunahuna nga seryosohon mo. Siguro daghan diha nga mga nagugutugot. Daghan mga nag-inom diha, daghan mga magigbanding diha. Maglaglag para malingaw pero dili pasabot niya nangita na sila po para sa inyo. Diba? So unang ayaw pag-expect kanimo Mr. Nestor no. I can say nga wala jud ka nahigugma niya ani. No? Wala kaning bitong makon mo gani siya kanang problema nga nasi problema sa anong problema sa imong gireklamo nga concern nimo kanang baho niya. Sus naman tay medical nga kon na. No? Natay mga maduol na bigay ni or mag-try ba nimo siya pagpalitan ba nimo siya gatong sa masigingon ni Ate Mark diba? Ikaw mo provide sa iyang mga needs. Like anang mga kuan niya. Ang hugas niya. Pwede mo ikaw mo provide na, diba? Ikaw na yung mismo gayon nga seryoso ka niya. Loy po ang babae kung imo siyang i-judge ginana. Maot kay ani siya guys, mo ginin yung hinumduman sa mga nay mga asawa, nay mga bana, nay mga uyab. Ayaw gid mo pag-ulaw-ulaw og prangka sa inyong uyab ug unsa ang inyong nabantayan sa iya nga mamahimong rason para masawayan siya sa uban. Badunga gid ninyo. No? Like for example ani. Example na lang ha, bahog ilok ang imong uyab. Pasintabi sa mga nangaan. Example ha, og bahog ilok ang imong uyab. Dili din mo badlongon. Diba? Bahalag ikaw na mismo. Bahalag sa imo siya malain, at least na di siya maulawan.
kita manggod mismo, di ba? Kita mismo mo badong sa tuwang karelasyon nga ayaw na, mali na. Uy, yun sa man ni, di man ni mao. Di ba? Kaya kana mo gud ang imong uyab karon, mahimo mo gud mo ng asawa pohon. So, para sa imo Mr. Nestor, mo pud dapat ang imong gihimo, di ba? Imong gibadlong ang babae. Naman kay nabantayan sa iya nga something smell fishy. Bitaw. Ikaw rin dapat ang mubadlong sa iya. Kinahanglan kita ra pud ang mubadlong og disiplina sa tuwang hinigugma. Di ba? Di ba pud ta mo sugot nga masakitan nga atong hinigugma, labi na gyud og maulawan, di ba? So kung ang imong karelasyon pinana baho ang iya di ba dungon nimo siya, ingon nimo siya nga nanay ginab. Simple na gud kamurang bondo magistoryahan di ba? Imo na siyang istoryahan bahin ana. Then unsa man kaniyang istorya tinog naa kay og seryoso kaniya. Di tabangan nimo siya nga maulian siya. Dili nimo siya kinahanglan nga i-judge. Di mo siya kinahanglan ni naon. Di ba? Lahi ang story sa inyong love life compare nang imong nabantayan sa iya. Dili siya ayaw i-connect. Nagpaila lang gid ka nga wala ka nagseryoso kay dinadiha pa lang ta na-discourage na kay. Di ba? So kung ako ikaw, dili lang ikaw no, kamon tanan mga nabinaw karon. No? Ug naamoy tawo nga gihigugma, karelasyon, uyab, ipon, bana, labi nagbanaw kasawa, badlongan ninyo. Di ba? Tudloin ninyo, badlongon ninyo, tabangan ninyo. If you really love that person. Di ba? Wala inyong buhaton. So, walay rason para biyaan, bulagan. In fact, naghatag pa gani siya galipay sa imo, di ba? Di ba? Na-feel mo balik ang love, ang happiness, uban niya. So, ayaw kong sayangan ang panahon na gihatag po niya sa imo. So, wala na kayo oras. Wala kayo lang katambag sa imo akong dili. Tabangan mo siya. Ay, sige, judge. Ay, pagtutuan ng barkada. Dili tanan bawag kicks. Ay, mga dagang laki. Layo ba, di lang gid kabalo makatiman sa ilang kaugalingon. Again, dili tanan bawag kicks. Dagang lalaki. Dili lang gid kabalo makatiman ng uban babae. Simple lang man, proper hygiene mga kabisag, maligo, manghugas, manutbrush, diba? Mag-ilis. Ano? Ginahan po din ka Bilib na ko sa lalaki nga mudasmag sa inyong mga babae, hindi man lang mo kabulo makatiman sa inyong kaugalingon. No? Kinoon, lain-lain ang mga lalaki, mga kabisda. No? Sabi ninyo, kamo mong mga babae, dapat magpakalimpiada mo. Di na mo kinahanglan dapat ang itudluan. Kasi mga buhaton para madili po ka. Bisan, wala man siya naging una nga dato. Kinahanglan tag kwartahan ta, magpagadato ta, para inong tag humot ta, olimpyo ta. Proper or personal hygiene, mga kabisdak. Pag babae ka, panghugas. Diba? O lalaki ka, kaligo. O wa mo'y roll-on, pagtawas. Ana lang. Dili kay masagdahan ninyo yung kaugalingon. Wapa kayo, baga kay make-up, nibaho kayo. Sintabis mga nangaon. Sayunan nga, halang kay sa mata, si Perti naging siguro ng ansuha. Tawa ras mo, Leo. Makaya man ang baho, pero ang kahalang sa mata, dili. Wala ko yung oras. Thank you guys. No? June 9, 2022. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang sa kinatibok ang pwersa sa Bisdak Media Group Incorporated. Pinanguluhan sa muang Big Boss, Attorney Richard Chu. Station Manager, Madam Roquesa Dula Pagara. Chief Tech Engineer, Melbert Guilog sa mga kabanan sa may transmitter site na si Sir June Carpintero. This has been your DJ, Smoke and Sing. Bye-bye kaniyong tanan. Lesson learned, mga kabista, kinahanglan mang hugas.
Goodbye. May hapon. So kato lang, PH Care, ito, itong gingon-ginon ni Ate Mark, i-review na lang ninyo niya akong live. Ito, thank you, God bless, kanatong tanan. Paano ba? I-upload ako ni sa YouTube ang atuang ko, ang atuang video karon. Bye! Talk to Papa Smokin, ang tulumanon nga magahatag og tambag kung ikaw adunay suliran. Kauban ang mga pinakapaborito nimong mga music. Your afternoons will never be the same again. Just talk to Papa Smokin. Talk to Papa Smokin. Dinhi lang sa Radyo Bisdak 99 FM.